Namatay ang usa ka estudyante samtang tulo ang kritikal human mibangga ang gisakyang B-Hire sa usa ka kahoy daplin sa karsada sa Barangay Poblasyon, Tayasan, Negros Oriental. Daling gida sa Bindoy District Hospital ang lalaking estudyante tungod sa grabing kadaot sa lawas. Apan dideklarar kining dead on arrival. Kritikal usab ang driver ug duha ka mga babay nga pasahero nga nag-edad 26 ug 18 anyos. Base sa investigasyon sa kapulisan, ang van nga gimaneho sa 57 anyos nga lalaki padung unta sa Dumaguete City. Pag-abot sa lugar nga nahitabuan, aksidente. Matud pa nga mibangga ang van sa kahoy. Dugang sa kapulisan nga posibleng nakatug ang driver sa van. Padayon pa ang gihimong investigasyon ug usa sa ilang gisusi ang prangkisa sa nahisgutang van for hire. Padayon pa nga gikuhaan sa GMA Integrated News ang habig sa driver sa nahisgutang van. That is what we are investigating, sir, no, is we are working with LTO if and LTFRB if kanibang mga van who are operating here in Negros Oriental has license to operate.